Nana guys, libre nagutanon. Nanay pako, nanay batong, nanay upo, nanay sikwa. Naugma na mo ana pun mig ubod. Asa ka? Busog galis probinsya. Na pun mi dari laing destination ha na pun ning destination na ning destinasyon di ay asa na pun ni dapitan kay manghapit kuno mi dadtog na ay garden bawo kinsa ning garden na kadakop na makatadaan grabe labong nga uy pero okay ra pud sa pagkalabong kay kung ano man sa isang sagbuta wow to dato ni sunod sa isang uyab tumbuag tricks no tricks tumubuwag. Ito ang baka. Ma! Kira ka ma? Manin sa inti diha. Mga guys, magigtudot. Kita mo si kabukiran. Kabukiran. Di man ni kabukiran, kasagbutan. Hanggang mga suot-suot. Kasagingan. Napay kasagingan. Lumbay nagkasagingan dari Or. Gihan na pa danig nagtanom. Ito ang tugkuan. Ibabaw na na. Basketball na natin Ito ibabaw. Ano man yung nakabili-bili naman natin sinilas. Ito guys. Ito gardenan. Ito. Nahan. Sana. Hali kayo langitan na sikwa. Marag sikwa mana. Malay. Sikwa upo. Di ana mi darhe, araghan ng isa sikwa di ay. Sikwahan na, daghang sikwahan. Grabe araghan nagbunga uto Di pa dae kuno ta. Tanata datog pas bunga. Tanata daras bunga ni ba? Lagi kay ugnay mangita dari mga gulay yun. Ing nalaman ko ninjo kay day daghan dari. Di naghana sus ko nang gikumbitay ang mga bunga di grabe guys wow sana all sikwa grabe jadi apa daghana na tuwas ibabaw hindi nagpa kuan ra na baday puy upo na puy ilang upo di gamay pa grabe, daghan naman dito sa ilawom. Silawom nang kumbabit. Ay, kumbitay na sa ilawom to, daghan na. Nagmay palaman. Mag-uhay pa siguro nag-harbisan nila. Okay, ilang pa na ipang baligya. Grabe, kugihan na dali nagtanong. Dapat palijahan. Ada pa batungan dari. Big sikwa na to guys ga. Sana all magtanom. Dari guys di butang nga kamalig kay bantajan kay delikado ang mga hindi ko mga birador og utanon. Sige na manguha man kamo. Wala mo dito. Tumato na ta. Pilam de kilong sikwa. Pagkuha mo tagidyo. Garbis na na gani. Garbis na na ganihan dal. Datag sa tagbubot pero dito mahagad mag-vlog food. Kini kuha sila bunga. Tagaan na sila kanang naay bunga. Tagaan na para pang utanay. Tagpila day kilo? Ha? Na guys, diba rang lamian dyan nindot pud siya pagkatrabaho as isang katadyanan. Grabe tanhan to na dito sa tumoy. To naghanay lagi kumbitay. Na kumbati mo ko diha. Apil ko tagda. To nagkuaman over ang punas kadako. Ay sa. Karya. Karya. Magkwas koan. Tas ide lagi po dari des naglubog. Pupu Kami ra na utangan og miswa. Guys na. Kami na butangan miswa. Di ara naghanap man dinas ubos. Di ara nakuha ka dyan murag guwang naman Nangguwang.
Hoy, lami lagi na tika na mo yung ganahan. Gay ko ti. Palitan mo ko sa nanay. O palitan din ng nanay. Lami na butang ang sardinas. No. Kasi, nalitan. Sige na. Kilo na. Sige na, pangha na mo kay. Ang pupuon kayong palitan. Ano, alatod, kan di mapudusan. Uy, adyo naging. Sakto na. Kari ba da? Hindi nga, kari. Ano, dadala Pindot. mo kay ating simbang kay. Sa karipod, ako din nga palitan guys. Kaya rin ako iutan. Mada, kanan. Char. Karagod. Kani sa gulang sardinas. Kani sa gulang umiswa. Hindi ba? Limi na. Dahil no. Yes. Guys, dahil ako na po do kabuok. Isa ka sikwa o isa ka upo. Gana ba sa ganas dari? Oo, ganas. Yeah, guys, dahil na yung sikwa. There guys, tarag upo. Upo o sikwa. Agi mo. Tres, yun sa mana. Upo. Upo. Ayun, tulo. Aga-usa-usa ra kay dagko man pud. Yes no. Kuan ni. Para sa mga high blood kare. Para sa mga anemic kare. Tamo dito anemic. Karang kabuutan ka jud tagid gitagaan rami. Salamat. Mag-abono. Thank you. Tata na. Unsa mo rin nami? Ako na isa. Muli nami kay nanami utanan. Nanay. Dito kay sikwat tibi. Bisa ka buo. Wow. Kani kay himus. Ara man isug. Sinilya. Ara man isa man ra. Oh, ginoo ko. Basing na naman hagana-sagana sa nang iba basing nanay banakon niya. Nanay. Mo lagi na kuno banakon na ni. Ari sa me. Salamat. Tarang buta na ka ajo. Tagaan namig sikwa og upo. Libre na mig utanon. Kautan na busog nagbitok na ni. Hindi na maghagahaga og naman de pilatajan diha dai. Pilatajan diha. Char. To pilatajan nila na. Kaya ting og mabaha at least na ay kaagian. Muli na mi guys. At least agamang lakaw ron. Pag-uli karong pag-ulian na mo. Nami mautan. Di ba di ra kay maglakaw-lakaw. Pero duwa man paning maglakaw-lakaw kay gikan man migbasak maghabot man ni. Kakuha mig utanon. Daghan mi nabuhat ron. Dani sa una guys, ang maisa ni tatay ang airpat. Sa karon kay kanila edad-edaran na. Di naman pwede sa dari kay lajo-lajo pud. Mutabok og sapa. Kaya sa pud magdaro, pas muna, pas mo tiil. Nagisibuhian ni ja, kung ano paslain, garden-gardenan nila. Batong. Dang batong. Dugnas nagbatong na. Dugnas na si ja. Na. Hindi man ay paghang anak na rin, namuwak kuno sila. Di sa mga punmugikan. Nga. Grabe ni mga batang laagana. Yung hadlot na ninsang nahas. Napaday, kuan na, napaday bunga. Napay bunga? Muwan ta dayta sa ibilin re. Paku guys, day daghan ni ah. Daghan naman day pakuda day. Di ba day kuan? Atong isa. Na. Daghan nagpaku. Ni. Niya daghan pag batong. Di paku. Naniin si Josh, naniin pag isang kuan. Nanti pag isang tumoy. Kasi di na ni pako na yung ipamo ko. Puro pako din eh. Puro pako din sa guys. O diba? Taghan ako gutanon. Buhi ka dari bukid. Yan. Kahit na ni. Namira ba ni kuan. Sa gulog. Sardinas. Ano man di pakuda ni dakita. Ano ni kay nagabong.
Ang pasigan ano isingin na ko ba? May handa na. Isa ko na. Ano sa ini ni? Tulis. Pwede medyo butang din ng gulay. Saan ka tanan? May ikuan na kay diri tuntag na anay half dana. Di man ko May ano? ka ng Ano ba, day? labong at pilo. Hindot mo. Dali Patrick, dali Patrick. Hindi ako nang ano ba? Naman na din. Hindi ano ba? Naluko pa si Ja. May namiyan. Hindi si Ja. Kanin dati yun. Wow. Sana all. Sana all nakatako. Libre na paglapanan eh. Hindi mo ka na tangutan-utan. Ako nga mapay pag-dito bang na pa. Gusto ko kay Baog, nga ni makaon na yun eh. Kasi sa una harang ala, may labagan na, nirang daghan na. Ang pagluto daw may hapko. Sabi, simbahan. Butang sa niya, day. Hindi sa nabali. Ang kasabod. Huwag ka dari pakit. Ay, naol. Nagutan nun. Nagutan nun dari bakit, guys. Ano na ba ka? Ano ba? Pag hinay diha, kasi basta yung mabalintong ka diha. Daghang talong na nga. Hindi nga naman nagutan nun dami. Hoy, hoy. Tabakan. Tabi. Tabi. Daghang na to. Hala guys, naghanap ang utan nun. Kapalit. Sabi, masaya na kayo daghan dari. Kani gamay ra laking di sa tagbilaran. Grabe, uy, ang daghan na no, waralami ano, tricks. Ya guys, ang daghan na kaagyo. Free dyan dari utanan sa probinsya. Muna nakalami sa probinsya, lahi na dyan syudad. Anong lahi ara syudad. Diyan guys, di agang pako. Daghan na. Muli na mi harabang ang kuan. Ari po rin isa nagsunod-sunod ako doon. Di, sag din na tricks eh, kay ganahan lang dyan sunod-sunod na. Dapa, guys, ya. Ngani kurma. Yan, ana. Dapa jud. Pwede din, daghan. Pwede ah. Wala siya. Daghan na kaajut. Pwede. Sa kadapa. Sa karajut. Manto na mi guys, kay naman yung panguha di na. Nanakoy pako di na. Yan na guys, libre nagutanon. Nanay pako, nanay batong, nanay upo, di nanay sikwa. Na ugma na mo ana pon mig ubod. Asa ka? Busog dari sa probinsya. Nga naman mo? Asa magagan nanday dapit? Ay mamang. Sure diha. Nanay ga. Daghang kahoy ang sa magdaking kahoy sa bo. Putod na manggod. Hindi pang ango naman nila. Ay di ara. Ana dana. Ato ara day datutin na lapas hinon ta. Pero dagaganan guys. Tawa na mis aganan kay grabe nang labong nga dari. Na. Ana mis kalabong nga nagsuot-suot mo naman din ang anggoy. Susino ko musik. Ugma na. Wan tagpuan. Karlan. Sunod manglakaw kan ta magdatag silanan. Di araman di ay kagianan. Sus no. Sunod te pagdag silanan kay aron ana na may sud. Tix. Hoy, tix na asa na ba ka? Mura na. Ning daos-os naman. Paghinay. Paghinay diha nang sa man si uy. Wala guys, yung split lang guys. Apil manggod. Kumbate kay mga lakawan mo. Isabi. Uy, ginuko hala. Split mangga kada ni. Sa day.
Kaya mga naagian guys, di basta-basta agian na. Nangaligid mi dadto. Split na tricks eh. Isus Ginoo ko. Hinay tricks. Nay to karon kaazo. Nay. Huwag sa mi dare. Kay grabe harang to karon na dato ako ka video. Tawag lisod.